Daghan ang talentado, pero ang uban kay mga delikado. Talent nila magmarites ug di maayo. Daghan ang mga hinawayon kaayo. Atong suot lihok ug pag-asenso. Ikasakit nila gaman ka og isyo. Anad nako sa mga tawo, kay naata sa Pilipinas giunto. Only in the Philippines ra kaayo. Daghan ang mga CCTV sa kanto. Ilang mga mata sige ug tutok nimo. Napay baba gabuwa baho kaayo. Palabuan ka unsay napundar nimo. Kung di makaya birahon kapag ayo. Anad nako sa mga tawo, kay naata sa Pilipinas giunto. Only in the Philippines ra kaayo. Daghan ang mga CCTV sa kanto. Ilang mga mata sige ug tutok nimo. Napay baba gabuwa baho kaayo. Magunay laglibak mga Pilipino. Walay mapili bisan unsa ray komento. Anad nako sa mga tawo, kay naata sa Pilipinas giunto. Anad nako sa mga tawo, wa ko'y pake kay iyahay tas pag-asenso. Humana o filing ang mga kandidato. Andam ng mudagan og mo servisyo kuno. Apik mo lang mano sa makit ang tawo. Misihan ka bisag wa kailan nimo. Magpa-impress dayon aron ka mo boto. Ilaron ra ka sa ilang diskurso. Ang saad mo asenso, binutbot di ay to. Platapormang wa magkadimao. Mag-iloganay na gyud sila sa pwesto. Daghan sila plano, planong walay klaro. Nya pag makadaog na, lipay na kaayo. Sa adwa matuman, abtan na lagtermino. Dili maduulan, wa na kailan nimo. Maayo ra sila sa pilmero. Bayaran rag 50 ang imo ang boto. Ang 30 tuas purok leader ninyo. Basta eleksyon na dagkong isisila. Ang atong madunggan kaning mga pulunga. Matinabangon daw daling duulan pa. Ang pinakahadlok buutan daw siya. Basta eleksyon na dagkong isisila. Ang atong madunggan kaning mga pulunga. Matinabangon daw daling duulan pa. Ang pinakahadlok buutan daw siya. Magiluganay na gyud sila sa pwesto. Daghan sila plano, planong walay klaro. Nya pag makadaog na, lipay na kaayo. Sa adwa matuman, abtan na lagtermino. Dili maduulan, wa na kailan nimo. Maayo ra sila sa pilmero. Bayaran rag 50 ang imo ang boto. Ang 30 tuas purok leader ninyo. Ang inyo ang boto, ayaw og ibaylo. Sa kwarta ni anang mga kandidato. Eleksyon kandidot sa pahiyo.
mga kandidato nga saad magmalambuon, apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perti namang mahala sa mga palitunon. Happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba, halos tanang palitunon isdautan o sa lagun, ang kwartang ko sa kalibo dali ragit nga huton. Ang saad nila sa una wakit nila tumana, ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora, pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema, mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Lahi ragit kaayo katong sa una o karon, kay bugas sa una perti pagyud ka baratuhon, apan wala tay mahimo sa karon nga panahon, kung dili taman ning kamot isab ta makakaon. Kada eleksyon ra ba pasaligan gyud ta nila, lamanuhon taon nya sila pangisi-ngisi pa, daghan kaayo og mga saad pero atik ra kitang mga botante gisulod ra sa ilang bulsa. Asa naman tong saad nga barato ang bugas, maayong mo saad pero presyo ni taas, ang uban wala pa taon sa utang makaimpas, gahandom gud ni sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na, bugas nga tag 20 wa na. Karong panahon na pertigyud nga lisura, ang mga palitunon in taon pagkamahala, unya ato ang sweldo gamay pagyud kaayo, igura ipalit og bugas tag sa kakilo. Bugas ra ba karon ni saka na ang presyo, 50 og 60 na gyud ang usa ka kilo, mag-unsa na lang ming mga pobre kaayo, balanghoy gabi saging kamote na lang di paniuto. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa, ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta, ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Ang makaluluoy kanig yung mag-uuma, kumprahon ang bugas nga pagkabaratuha, sa merkado paliton pertinada yung mahala, pugos na lagpalit para makakaon ang pamilya. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa, ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta, ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Sa unang panahon barato pa kaayo, busog na ka kung ipalit ang imong kwartang 5, dili gyud ka mapasmo kay bugas pagkabarato, mga palitunon barato lang walay labad sa ulo. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa, ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta, ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na.
kapal ng mukha, dami ng gutom at natulala. Benting bigas, way ni gawas ng apas mo. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, daghang krimen na ang gipang balita. Asa na mo, okay pa mo, mo'y ayo. Daghang nagproblema sa karon nga panahon na, isa na ang mga presyo palitonon, mahal na dili nagyud ni masabot. Daghan ang gabagot-bot, apan wa tay mahimo kay ila ang pagbuot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod anak mo, mahal pa sunod tuig atay nagyud ni karon. Ang pasalig gitulon, palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot. Nganong ing animan atong kahimtang, hadlok na ang kalibutan, kriminal nagkadaghan, mga patay bisan asa. Ang rapist nakadroga, paghawa ni Duterte ang adik gangisina. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod anak mo, mahal pa sunod tuig atay nagyud ni karon. Ang pasalig gitulon, palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod anak mo, mahal pa sunod tuig atay nagyud ni karon. Ang pasalig gitulon, palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ayaw sa mo pagminyo, bugas mahal na kaayo. Ang mga palaliton, nitaas na ang presyo karon. Oy kamong mga batan-on, pugni na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo, kung wa pa'y tarong trabaho, lisod na gyud kaayo. Samot kung makaparis kagway ayo. Uy kamong mga batan-on, pugni na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo, ay hana ang minyo-minyo, di lalim maminyog sa'yo. Samot kung way trabaho, hala minyo ibirahi paspasi. Kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay gi-interni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyoon dili man taon contest ni. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay gi-interni mo nga nung gadali-dali, dili man contest ni.
bigas mahal na kaayo. Ang mga palaliton, nitaas na ang presyo karon. Oy kamong mga batan-on, pugni na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo, kung wa pa'y tarong trabaho. Lisod na gyud kaayo, samot kung makaparis kagway ayo. Uy kamong mga batan-on, pugni na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo, ay hana ang minyo-minyo. Di lalim maminyog sa'yo, samot kung way trabaho. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay gi-interni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyoon dili man taon contest ni. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay gi-interni mo nga nung gadali-dali, dili man contest ni. Amiga kung way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya kinabuhi nga isimani. Gabaklay-baklay siya ug hangtod iyahang nadasmagan. Ang pensyonado, biyudong tiguwa, ug napadulong sa ilahang panag-ipon. Ug iyahang gikakos-kakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag manin maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si Lolo nagtisni-tisni, kaila ulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Amiga ko nagmahay. Amiga kong way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya kinabuhi nga isimani. Gabaklay-baklay siya ug hangtod iyahang nadasmagan. Ang pensyonado, biyudong tiguwa, ug napadulong sa ilahang panag-ipon. Ug iyahang gikakos-kakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag manin maho ng upos, madarag antos. Si Lolo nagtisni-tisni, kaila ulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Amiga ko nagmahay. Si Lolo nagtisni-tisni, kaila ulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan.
sa tracking app, iya ang bananakurat. Kay nasaktan sa asawa, ang iya ang banat o agilamoy na. Iyang gibidyohan sila, aron klaro ang ebidensya. Nakita yun sa asawa, nga perting kumbate ug nag-69 pa. Unya naratol ang kirida, sa bintana nilayat na lang siya. Kabukot kay wanay sinina, gitabunan ang daguay niya. Ug matud pa sa asawa, mapremyuhan kung kinsay kaila. Nitago yun ang kirida, kay hadlok man sa kaisog sa asawa. Pagagnaw ang iya ang bana, kay namaligya sa kaptangan nila. Wara may ambag sa ilaha, kay tanan hinaguan sa asawa. Asawa perting sukoa, kay way po ang good iyang bana. Annulment iyang file na, malipay nagyuto ang kirida. Kay gusto nga maka-second round pa, ug ang 69 favorite nila. Sa sunod kay mag-helicopter na. Ako nakakita og gwapang dalaga, puti iyang kutis, pertig yung hamisa. Ang iyahang abil, perting nga kapula, taas iyang buhok, nindot pod og mata. Kung maglakaw siya, pertig yung seksiha, sa pahiyong niya mainlove ka. Apan ako nakurat sa iyang kagwapa, kay lady boy man di ay siya. Dili ko katuo sa iyang gisulti, kay sexing tan-awon murag yun og bayi. Mailad yun niya ang mga lalaki, ma-insecure niya ang mga babayi. Pagmodel og barog, lawas niya bigot. Kung maglakaw, I love you pang sampot. Ikaw yun malingaw sa iyang pasiaw, sa kasipat way makalabaw. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon in town klaruha, basin unyag ikugana siya. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon in town klaruha, basin unyag ikugana siya. Pero makabilib ang ilang diskarte, mangita og raket aron lang mabuhi. Bisag unsang trabaho sila gyud magpugi, bisag gamayng sweldo dili gyud mo pili. Daghan og talento dili magpapildi, ayaw sila og bugal-bugali. Nagkadaghan sila ang bayot nga gwapa, ang mga sexy nagkalat na. Siya si lady boy ang baying ikugan, mailad ka kung dili nimo tutukan.
Hantog DSWD si ante, kay kwaon ang ayuda nga 10K. Daghang tao naginyahay, kasayo pagyud ugikan sa balay. Bisan buros pa si ante, agwantag pila abante. Gahinam-hinam sila sa 10K, kay dakong tabang makapalit nagpante. Unya pagdawat na sa sobre, paadto og barangay si ante. Ang sobre iya nang giabre, 1.5 na lang bilin sa 10K. Natingala gyud si ante, ngutan na siya sa sekretary. Unya ang tubag niini, daghan daw sila magbahin sa 10K. Unya nagvideo nagyud si ante, kay naguol sa sulod sa sobre. Hangtod nag-viral na gyud kini, nabalita na pud sa TV. Gi-question ang mga kapitan kung anong ila ang buhaan. Luoy taon mga katawhan, ang ayuda nila gikupitan. Pagkamaro laman gyud tawo ning uban, hangol og kwarta kay daghan mang utang. Ayuda nga 10K, 1.5 na lang. Pwede mo dato, kay ang silingan masuko. Ang ilang mga baba, bisan unsa ray giyama-yama. Imbis kita na ning kamot, ilahi nung untang iduot. Kay masuko gyud na sila, kung muasen suta. Lisod ning Pilipino, daghang chismos sa chismoso, hilabtan ng kaayo. Kung unsa man ang diskarte nimo, wala ra ba sila'y amot sa ato ang mga naabot. Kung masuya man aw suya lang, lalapad ra ng agtang. Ay buot amo ang kwarta ni, ug kami na ning kamot ani. Kung gastuhon man namo ni, wala na kay paki. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalang gi-cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang panglantaw nato, hadlok silang malabwan piling ra pa dato. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalang gi-cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang paglantaw nato, piling ra ba dato. Ang amo ang silingan, kita lang gyud ang bantayan. Bisan pag sa Facebook man, libakon gyud ta ug taman-taman. Nya kung mag-post ng ganita sa achievements nga nakuha, gatuyok-tuyok na ilang mata, ang baba gayam itpa. Di ta pwede mo dato, kay ang silingan masuko. Ang ilang mga baba, bisan
Higit na sila kung muasen sa ta ay buot amo ang kwarta ni ug kami na ning kamot ani kung gastuhon manamo ni wala na kay paki. Hala imbis hapit na unta ko mo dato ako ang nalanggi cancel kay sila masuko kay ubos ra ila ang panglantaw nato hadlok silang malabwan piling ra pa dato. Hala imbis hapit na unta ko mo dato ako ang nalanggi cancel kay sila masuko kay ubos ra ila ang panglantaw nato piling ra ba dato. Sa Pilipinas ra nimo makita ang Marites Kabaha. Daot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na labi ng yatay. Silingan nga pagkabudlay, silingan nga pagkabudlay. Mangdaot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na labi ng yatay. Silingang hadlok, nga malabuan ang bubog. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Libak nga ri, daot diri, hilak tanong giyatay. Daot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na labi ng yatay. Silingan nga pagkabudlay, silingan nga pagkabudlay. Mangdaot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na labi ng yatay. Silingang hadlok, nga malabuan ang bubog. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Libak nga ri, daot diri, hilak tanong giyatay. Gadali og lakaw galakra ang tutoy naninda siyag lintoy itawag siya sa isa nga ang nilakon mura og kingkoy nakiktabi na kay gilibak si Manay ning lakaw napod si Auntie para manuroy nakitaan niya ang mga bata nga bugoy gikan tiyawan kay napaakag itoy mangdaot manglibak pamantay sayo pa sa buntag na labi ng yatay. Silingan nga pagkabudlay, mangdaot manglibak pamantay sayo pa sa buntag na labi ng yatay. Silingang hadlok, nga malabuan ang bugoy. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Libak nga ri, daot diri, hilak tanong yatay. Libak nga ri, daot diri, hilak tanong giatay. Trending na pod karon nakalat na gyud intawon nasuko ang bayot sa waiter kay gitawag ra daw siya og sir gipatindog duha ka oras gipakaulaw ang taon sa hilas daghan ang nitaas ang kilay ni Auntie nga naay lagay gidumog na karon mga comment section ang mga netizens puro kalagot ang gi-comment daghang nidapig sa waiter giayog bash noon si sir gitawag na lang siyag angkol sa mga basher. Bati kaayo batasan para waiter pakaulawan pwede man untag istoryahan pero untag i-private lang ang ato ang naandan customer is always right man
pero not all the times. Palihog lang, ayaw gamit ang pagkagamhanan. Pagmatngon na ang kol, aron di ka mahasol. Dawat ang kamatuoran, nagianak ang ikugan. Ang imuhang kaubanan, sila taon gihilasan. Kay barako kayo kag nawong puryagama lang. May gani kay gitahod pa ka, bisag ikugan. Puso na karon, babae nga bigaon, ang bana sa uban gusto niya nga ilugon. Gasigig paduding para siya mapansin, bisan pagtiguang dalira siyang mahalin. Kanipong mga laki, dagko kaayog ngisi, basta makakitag papuok nga babae. Unya kong tintalon, magpatintal po dayon, wag gahuna-huna sa ila ang karelasyon. Ang babae nga bigaon, gikubalan ang naong. Ang babae nga bigaon, bisan kinsa tintalon. Ang babae nga bigaon, piliw ng dagkog datong. Ang mga bigaon, baga nagyud og naong, bisan di iyang laki patakarag pangangkon. Kabalong pamilyado ay balibad lahos largo, anak ang apektado sa pagkabigaon ninyo. Ang babae nga bigaon, gikubalan ang naong. Ang babae nga bigaon, bisan kinsa tintalon. Ang babae nga bigaon, piliw ng dagkog datong. Kitang mga asawa, kumbatig yung pagwapa, ipakita nato nga kita'y mas gwapa nila. Palanggaon ang bana, ipabati atong gugma, aron di mapulihan sa bigaon nga pagkahakuga. Ang babae nga bigaon, gikubalan ang naong. Ang babae nga bigaon, bisan kinsa tintalon. Ang babae nga bigaon, piliw ng dagkog datong. Ang babae nga bigaon, gikubalan ang naong. Ang babae nga bigaon, bisan kinsa tintalon. Ang babae nga bigaon, piliw ng dagkog datong. Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya og tasa para mga pinadayo. Ako pod magdiga mo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan,
di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Ikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Inig mata niya cute sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya og tasa para mga pinadayon. Ako pod magdiga mo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Gikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ay, ang iya mas una pang namatay. Hapit naman di ay ang eleksyon, manggawas na pod ang mga bot-boton. Tanang mga tao ngisihan na og lamanuhon. Manguta na dayon kung unsay problema, ilaron rata sa tag 50 para ilang ngalan ang isulat sa balota. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Maayo kaayo mo diskurso, aron ang mga tao gyud mo tuo. Lugar mo asinso, pero binutbot radi ay to. Lamano dito, lamano dire, pakapinan pata og tag 20. Dako kayog ngisi, ang butiti wa gabae. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Daghan
kaayo nga politiko, mag-ilugayod sila sa pwesto. Daghan kayo plano, mga planong walay klaro. Ug pagkakaron midaog na, inigduol nato dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na ug gikalimtan ra. Ang ilang mga plano way natuman bisag usa. Asawa ko naligo day ka, humot na jud ng imuha. Pwede ba mag-ana-anak na ta? Tulog bitaw ang atong bata. Banako, pasensya na ka, kay naapa man ko'y bisita. Paghuwat lang kung mutinaw na, bisan pag magbinuntagay ta. Kining among kanta, pasiaw ra, bawala sa atong problema. Ayaw lang pud ninyo kinig-tinud para ni sa magtiayon ra. Asawa ko kanus apaman, kanus apaman ko makakuan. Anak natong usa gusto ko nang sundan, atong paspasan para mamangura. Banako, huwat-huwat lang, sunod si mana na kini mahuman. Sugod karon ikaw pangandam, sa ana-ana nga way kahumanan. Kining among kanta, pasiaw ra, bawala sa atong problema. Ayaw lang pud ninyo kinig-tinud para ni sa magtiayon ra. Asawa ko di na maagwanta, kay si Manoy perti ng isuga. Bahala na kung kanang lubog pa, banlawan lang inig mahumanta. Banako, pagkahangol ba, di kahuwat kung kanus di gyud mamanghuran ang bata da. Kay ang pultahan sira
Siya nagproblema kung asa na iyang bana, kung taon dili na lahi na ang iyang duda, dili na siya mahimutang gasakit iyang dughan, kay ang bana tuas lain nagrapapampam, rapapampampam, rapapapapampam, perti niyang hilak sakit iyang dughan, rapapampampam, rapapapapampam, bana nang itaglaing lami para tilawan ingon iyang bana. Please forgive me, dili na mausab, promise ikaw ragyod lagi, nasagpaan siya sa wala, nasagpaan siya sa tuo, nya ni sumbong ang asawa kay Rafi Tulfo, rapapampampam, rapapapapampam, wana hadlok iyang bana, pangising-ngisi lang, rapapampampam, rapapapapampam, pagkasunod bulan tuan na pud nasakpan. Hala nasakpan, lugi videohan nga nagdulog ang duha, murag gialimungawan wala nakaagwanta, nagdesisyon na siya, gihatag sa kabit sa way pagduha-duha, rapapampampam, rapapapapampam, dako iyang ngisi abot sa dalunggan, rapapampampam, rapapapapampam, ang asawa na swerte ang nakakitag afam, rapapampampam, rapapapapampam, wana hadlok iyang bana, pangising-ngisi lang, rapapampampam, rapapapapampam, pagkasunod bulan tuan na pud nasakpan, rapapampampam, rapapapapampam, dako iyang ngisi abot sa dalunggan, rapapampampam, rapapapapampam, ang asawa na swerte ang nakakitag afam ingon iyang bana. Please forgive me, dili na mausab, promise ikaw ragyod lagi, nasagpaan siya sa wala, nasagpaan siya sa tuo, nya ni sumbong ang asawa kay Rafi Tulfo, rapapampampam, rapapapapampam, ang asawa wa nay pagkigipasagdan na lang, rapapampampam, rapapapapampam, ang bana wa pamubon kay gipulihag afam. Ang iyang lolo nagtabi pikas baryo, ang iyang lola buntag pananiid na, ang iyang mama gamarites bisan asa, natakdan na lang pud ang iyang papa, perting kuya wa kaning ilang pamilya, kay bisan kinsa libakon gyud na nila, murag CCTV mga mata wa gabae, tutukan gyud ta kung kita mo agi, pagkawalay ayo kaning nga pamilya ha, kay kung may isyu ka hala pangandam na, basig mabungol kas mga tabi nila, kay sila marites nga pamilya, ihay babayi gidaot nilag storya, kay nakaafam para pangwartahan ra, ug wa nagdugay ang bayin na suko na barangay sila nga pamilya. Pagkawalay ayo kaning nga pamilya ha, kay kung may isyu ka hala pangandam na, basig mabungol kas mga tabi nila, kay sila marites nga pamilya, mga silingan galagot na gyud nila, kay gamayng lihok nimo itabi na ka, pinaka marites dito sa baryo nila, sikat kaayo ning ilang pamilya, labi na sa iyang mama,
Malipayon ka karon kay utang na impas na, pero balik na pod agtag simana. Kay di gustog malabuan sa iya ang silingan. Malipayon ka karon kay daghan ka og kwarta, tungod sa lending nang utang na pod ka. Perti ni mong lipaya gasigirag katawa. Malipayon ka karon nakapalit kag cellphone, kay nakapangutang ka gahapon. Unya sa ating bayad na, stress na kaayo ka. Malipayon ka karon sunod adlaw maguol, ug magsige na lang kag bagulbol. Lunes taman sa Biyernes, sa utang gyud ka ma-stress. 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 Bayari, bayari, utang mo bayari. Bayari, bayari, utang ayaw biyai. Katong imong utang, karon gilumutan. Ikaw pa masuko kung ako kang paninglan. Giingnan man ta ka, wala pa ko'y kwarta. Giingnan po ta ka pag huwat-huwat ra. Apurado kay ka, unsaon mong kwarta. Ayaw po't pagdali, mura na kag sikinsa. Pagkabaga-bagot sa imo ang nawo. Human ka mangutang imo kung inganaon. Gapakiloy pa, katong nangutang ka. Ang saad pa nimo dili agdag simana. Wala ko niingon nga di agtag simana. Ang ako ang saan basta makakwarta. Karon ka maningil, wajud kay matingil. Kay di pa ko mobayad karon lang December. Bayari, bayari, utang mo bayari. Bayari, bayari, utang ayaw biyai. Katong imong utang, karon gilumutan. Ikaw pa masuko kung ako kang paninglan. Giingnan man ta ka, wala pa ko'y kwarta. Giingnan po ta ka pag huwat-huwat ra. Apurado kay ka, unsaon mong kwarta. Ayaw po't pagdali, mura na kag sikinsa. Pagkabaga-bagot sa imo ang nawo. Human ka mangutang imo kung inganaon. Gapakiloy pa, katong nangutang ka. Ang saad pa nimo dili agtag simana. Uy dili yut lalim kaning magpautang. Kung atong atuon kita tagu-taguan. Kamu nga utangan, bayari ng utang. Ayaw limot-limuti para way mutagam. Kaniya mong kanta, pasiyaw-siyaw ra. Ikatawaran na ato ang problema.
Ako'y ichika ninyo sa nahitabo karon. Sayo kaayo sa buntag, sige gring akong cellphone. Nagduha-duha gyud ko kung ako paning tubagon. Kay ang number wala maka-phone box sa akong cellphone. Kay pagkataod-taod nakadawat kog mensahe. Malas kay na off akong cellphone, lubat ang battery. Gidali na ko og charge aron mabasa ang mensahe. Unya kalit ni brown out na wala ang kuryente. Ug sa among tukaran na ay ni hunong nga motor. Ninglili ko sa bintana ug giablihan ang door. Nisugat sa akong pananaw ang rider nga nagdala sa parcel nga akong gi-order sa Shopee Lazada. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Dili na ko na madawat kay wa pa ko'y ikabayad. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Ihangyo ko sa rider nga di sa nako dawaton. Kay wala pag ko'y kwarta nga ikabayad karon. Pwede ba ipa-reschedule nako na ugma pohon? Hinaot imo kong hatagan ug laing higayon. Nya nasuko ang rider siya nagpagulbul. Patuga kuno kog order ug siya mo'y nahasol. Permi kuno ko mo order sa Shopee ug Lazada. Kunya inig deliveran wala di ay to'y kwarta. Mautongan nagkalalis na hinuon ming duha. Kay mamugos nga ang parcel ipa-receive yun niya. Kunya unsaon ko maningawa man gud ko'y kwarta. Pwede ba ko nimong taplan ug mabayran ratika? Ang ako ang parcel ipakansel ra. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Dili na ko na madawat kay wa pa ko'y ikabayad. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Hoy akong order cancel. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Kasi ako ay lumaki lamang sa aming farm. Di ko alam. Ako'y mayor lang at simpleng babaeng mamamayan. May chopper lang at dosing sasakyan. Dahil yan sa babuyan. Meron ding mamahaling damit at alahas lang. Hindi ko na alam, lahat nakalimutan. Your Honor, di ko na alam yung Pogo Compound. Ako'y amnesia na, Your Honor, di ko maalala. Ang lahat sa'kin galit na, Your Honor, kayo din ba? Tinatanong nila kung saan ako nagtapos at nag-aral. Sagot ko'y paulit-ulit lang, memorize ko ng lahat yarn. May dosing sasakyan, dahil yan sa babuyan. Meron ding mamahaling damit at alahas lang. Hindi ko na alam, lahat nakalimutan. Your Honor, di ko na alam yung Pogo Compound. Ako'y amnesia na, Your Honor, di ko maalala. Ang lahat sa'kin galit na, Your Honor, kayo din ba? Tinatanong nila kung saan ako nagtapos at nag-aral. Sagot ko'y paulit-ulit lang, memorize ko ng lahat yarn. Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan. Nung tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko parang nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Sana all.